Maayong adlaw sa tanan. Karon atong suhiron ang usa sa mga pinakadako ug tinali pinaka-personal nga misteryo sa atong kinabuhi. Unsa man jud ang panimuot. Dili lang kung unsa kini, apan nganong naaman kini. Okay, magsugod ta sa pinakasentro nga pangutana. Huna-huna aragod. Nganong kining tibuok universo, dili lang kutob sa mga atomo o ginerhiya nga nagbanggaay? Nganong sa tunga-tunga aning tanan na ay kasinatian, na ay pagbati, na ay kulor, na ay kahulugan? Aron masabda nato ning dako kaayo nga misteryo, kinahanglan tagmapa, di ba? Og ni atong 1995 ang pilosopo nga si David Chalmers mihatag nato og usa ka klaro kaayo nga punto asa ta magsugod. Matud pa ni Chalmers, ang kasing-kasing gyud sa misteryo kay kining atong mga internal nga kasinaian nga iyang gitawag og qualia. Kani mao ni ang unsa ang gibati, ang pagkapula sa pula, ang lami sa kape, ang gibati sa kalipay. Dili ang proseso, kundili ang feeling mismo. Og ang nindot kaayo sa iyang gibuhat, kay iyang gibahagi ang problema sa duha. Sa usa ka bahagi, naa ang mga sayon nga problema. Dili sa ingon nga sayon ra gid haha, pero masulbad ni sa siyensya. Sama sa unsaon pag-function sa memorya. Og sa pikas bahagi, naa ang usa ug bugtong lisod nga problema. So para mas masabtan pagyud nato, naa siya ay gihuna-huna, usa ka thought experiment. Hunahuna kuno nga naay usa ka binuhat nga perpekto kaayo nga kopya sa usa ka tawo sa tanang pisikal nga aspekto. Apan, naikulang? Sa sulod niya, walay bisan unsa. Walay pagbati, walay kasinayan, kangit-ngit ra. So unsay punto? Well, kung mahunahunaan man lang gani nato nga posible nang ingana nga binuhat, nagpasabot na nga ang panimuot usa ka butang nga labaw pa sa atong lawas ug utok. Dili siya ma-explain sa physical science lang. Og kining pangutana bahin sa naabay sulod o wala, nagdala nato gikan sa pilosopiya, direkso sa kalibutan sa artificial intelligence o AI. Way back in 1950, naay usa ka computer scientist si Alan Turing nga naay lahi nga approach. Ingnon miya, imbes nga maglalista kung conscious ba ang makina, nganong dili na lang nato tan-awon kung kaya ba niya nga magpakatao. Ug ang iyang ideya nga gitawag og the imitation game o Turing test, simple ra. So naay judge. Unya kining judge, mag-chat siya sa duha ka entities. Ang usa tao, ang usa makina. Kung malibog na ang judge og dili na siya kasulti kung kinsang makina, pasabot nakapasar kini. Ang goal, ang pagka-master sa pagsundog. Pero og dinhi, importante ha, ang pagpasar sa test wala magpasabot na naay panimut ang makina. Unsay gipasabot nga maayo lang gyud kaayo siya musundog. Maayo siya mo simulate, pero dili na tumasulti kung naabag yun siya'y kwalya sa sulod. Maunay, gipunto sa laing argumento, kanang gitawag nga Chinese room. Ang punto kay, posible dayog nga ang usa ka sistema, makaproseso og impormasyon, makamanipula og mga simbolo, pero sa tunod lang, wala gyuday siya kasabot sa iyang gibuhat. Okay, so balik ta sa atong kaugalingon. Kining kalainan sa pagsundog ug pagsabot, importante. Og para mas mulawom pa ang atong pagsabot sa atong inner world, kinanglan nato klaruhon ang duha ka pulong nga pirmi jud nato masaypan. Panimuot o pagmatikod. Aron masayon, naay nindot nga analogy. Hunahuna nga ang imong huna usa ka kwarto. Ang panimuot mao na ang suga. Basta nagmata ka, siga na siya. Maunay nagahatag sa kapasidad nga makakita ka. Karon, ang pagmatikod mao na ang imong atensyon, ang flashlight nga imong gupunteng sa mga butang sulod sa kwarto. Kinsay wala ka sulay ani, di ba? Nag-drive ka, unya kalit lang, naabot na diyaya ka sa imong destinasyon. Buot pasabot, on ang imong panimuot sa tibuok biyahe, pero ang imong pagmatikod, ang imong flashlight naa sa laing lugar nagtuyok-tuyok. Karon nga klaro na nato ang panimuot ug pagmatikod. Tan-awon nato kung unsaon ay pagdula sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, labi na sa atong mga emosyon. Kay, di ba, ang atong kasinatian dili man kanunay flat na yung mga ups and downs, murag siklo gikan sa kagubot padulong sa kalinaw. Kasagaran, magsugod ni sa usa ka pressure na ay problema. Unya, unsa sunod? Mo-react atong ego, di ba? Magsugod nagkabalaka, mag-overthink. Dayon, musaka ang tension. Pero ang pinaka-importante nga bahin, mao ang pagkahugno sa pagsukol. Ang higayon nga moingon kag, sige na, dawaton na lang nako.
Gikan diya, mahitabo na ang integrasyon, ug sa katapusan, maabot nato ang kahiyusanan o kalinaw. Familiar, di ba? O gusto ka paagi para makanavigate ta aning siklo ha. Kay ang pag-usab sa aton mga pangutana sa kaugalingon. Imbis nga mangutana tag, nganong nahitabo ni nako, nga murag nagiaway ta sa realidad. Try daw og unsa man jud ang nahitabo karon. Gigan sa pagsukol, ngadto sa pag-obserbar. Ug usahay, pagkahuman anang tanan nga gubot. Naay mga moments nga maabot ta sa usa ka estado nga hilom lang. Simple lang. Mauni ang gitawag nga paggaanaa lang. Ang imong hunauna wala nag-solve, wala nag-worry, nagpahulay lang. So, sa ato ang pagtapos aning ato ang panag-istorya, ang biyahe mubalik jud diyay kanimo. Gikan sa lisod nga problema, sa hagit sa AI, hangtod sa mga siklo sa ato ang kaugalingong emosyon, kining tanan nagtudlo sa usara ka butang, ang ato ang sulod nga kalibutan. Maugid ni ang labing pamilyar, pero at the same time, ang labing misteryoso nga butang sa tibuok universo. Ug ang pag-obserbar ni ini, well, dili lang na para sa mga siyentista, para gyud na nato tanan aron mas mailhan pa nato ang ato ang kaugalingon.